Oy, game. Sige, siguro mo na. Oh no! Wala na ba na? Explain ako. Stay. So may mic, wala may mic. What ang mic? Mao ni ang linya ha kani. Uy. Le. Mao ni ang linya. Dili ang yes. Dili ang no. Yes. Dili mo. Ay, kaupak ko dire. Ay, Mao ni ang linya ha. Mao ni ang linya. Yes. Naminaw. Percaya mo yun! Yes. Saya sa tanan. Saya sa tanan. Ano yes, mami? Sige, trial. Sige, ang mabilis ha, wala Oh, wala rin ang pa. Ano mo dapat ba? Alam mo, pambak dyan. Trial ka rin, trial? Yes, trial na. Yes. Ah, wala. Ay, wala rin trial. Trial ka. Last na yan, inutan eh. Yes. Wala ako. Wala na. Yes. Yes. No. No. Yes. Okay, sige na ha. Lay na. Okay, 1, 2, 3, go. Yes. Ah, wala. Ako siya kasi. Yes. Yes. No. No. Yes. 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 No. Yes. No. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. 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 Sige. No. Yes. Yes. No. No. Yes. Wala ka. Wala ka. No. Yes. Yes. No. No. Yes. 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 No. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. No. Yes. No. Yes. Oh, bali na to sa, bali. Dili ka muna yes, dili ang no. Dili ang yes ha. 1, 2, 3. Yes. No. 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 Ba't na lang, sige. Yes. No. No. Wala. Sorry.
Sarap ha. Yes, no, yes. Yes, Aclan. Huwag kayo iiyak. Ang galing! Ang galing! Ano ba kayo? Tuha pa! Alay? Alay? Stop.